Hello guys. Sa ginahan mo palit og baboy, nami baligya baboy piskot. So padaw na ko sa ilang mga kantangkalan guys, pasagdahin ning dala na mo nindot kayo. So hello Dik-Dik, good morning to you, both of you. So mao ni sila baligya. Oh, ka-pretty oy. Kiri usasad, ala kagwapo. Perfect na kini sila lechonon. Lai sugag na. Lechonon, lapaon, depende kung saon ni ninyo. Ala, ka-pretty niya. Pwede nyo lapaon, lechonon, ipakaon sa mga marites, charot. Yung masuot sa inyo hoy, pasudla ko sa inyo ang house, mga dik-dik ha. Lagi masuot, lagi ko ay. So, maon ni si... Naon sa rin, mangnaw. Naman lagi ni puwa. Ginudod man ni mo no. Maon ni si... Tinkerbell. Baligya si Tinkerbell. Nya kini si kasi kan gani mo pigi. Pigi, labutan kini akong mga pigi. Loy. Ibaligya lang sa mo kay labad kay kurun ha. Labad na mayroon ha. Kaya baligya ni siya lechononon. Gwapo ra ba kay ni siya? Look, pretty. Pamaak ha. Pamaak kay doklong gid ka. So, baig na siya. Pwede siya lechonon. Dako naman sila, guys. Dako naman sila. Best friend na ba ni sila si Tinkerbell? O, si Kasi nga ni mo, Dick? Si Apollon. Si Apollon din siya. Kay boy man siya. Gwapo kini siya. Baligyo. Dako rin. Takas kini siya. Lawas. Nya kini si Tinkerbell. Sige na lang siya dog. Ay. Nasa kakyati Tinkerbell, tarawa na. Gibagnos niyang naong aring kuan ba. Ano ko pretty ni Tinkerbell. Oy. Baligyan na siya guys. Kisa ginahan mo palit. Available ra. PM lang mo ha. Kung ganahan mo ha. Sige, thank you for kuan ha. Pasulo sa inyong balay ha. Mga dik-dik. Gwapo kini si kuan si Apollon. Si Tinkerbell ay nagsigalag lubog. Mga dik-dik dyan ni sila ay. Sige, bye na, bye. Bye na sa kong vlog, kuan. Apollon. Duggan na ba eh. Oh my God! Kailangan kita karon. Taon sa tune in ta. Mag-online ko. Tune in. Si Beatrice, si Tita. Ay, ibo, gagina ko itong dako idong eh. 5,000? Bahala lang sa ito. Nga? Ikaw? Uli to? Nag-video ka? Wala. Gabidyo ko. Wala, sad. Video.